sa balita, kahit sa kalingawan, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatid ko sa aming batikuson. O Pati Arbonong Jr. O Bernie Bitok, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Horacio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami.
po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. Home radio time. It is now 8 o'clock. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatik ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbon of Junior, oh, Bernie Bitok, Bitok, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Universe! Enero 13, 2021, ay ang panahon, katugnaw ba? Ilami nga panahon. Ay, gahi pa ba? Oh, you're right. Oy, ibta na. Ang electric pan Ang kay electric Bugnaw pan kayo. kay Bugnaw kayo. Basig abi ninyong sayo pa ha. Pagdali mo taon, kaya ang oras na to, alas 6:53 na. Kauban ninyong mga kagay. Ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O syempre ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Gahi pa ba, kagay Art? Sobra kagahi. Uy, tayo pa katumato mga taxi driver diha. Nga ka drive, salamat kayo. Good me subay. Salamat. Thank you very ato much. ang programa. Thank you. Kamo ang naghatag kanamo kadasig, kadadlaw sa mga nanay, tatay nga bago pa lang nagmata, gaandam sa ilang mga pamahaw o gaandam para sa ilang mga trabaho. Good morning. Good morning kayong tanan. Tibuok Misamis Oriental, grabe, maabot man dito sa Mantikaw, sa Initaw, Naawan, sa Bukidnon area. Good morning! Abotag Germany, Wow. Europe, Paris. Kasarap. O anang panahon na makaagto rito sa Louis Vuitton,
Di din na Louis Vuitton day. sa Hermes. Wow. Ganana ba, no? O di wala pa man sa Hermes dito sa herpes. Well, anyway, grabe kayo. Good morning ka naton tanan mga kagahi. O, Pero- kumusta man at labi na magtanaw sa to online. Mga shares nato labi na nato mga OFW. Paspas kini sila. Kay paspas mo kay ilang internet diha. Correct. Sa una kay katong pakato na mog Singapore. Grabe na. Bisag public lang nga wifi kagahi art. Moabot og tag 100 Mbps. Grabe. Sa Libre na ha. Usama na sa Singapore. Zone 4. Dili, tinuod ni nga Singapore. Ha? Tinood ni Singapore. Tinood ng Singapore? Mga free wifi nila, malingaw ka ang YouTube nila, paspas kayo. Ay, makaingyo ka nga sana all. Pero, na-shock lang po ko. Ano man? Ha? Kini nga balita nga ako na dawat. Kaninggikan sa National Telecommunications Commission. Mhm. Paminaw mo ba kagaya? Paminaw. Buntag sa'yo ha. Ah. I-shock ta mo. I will shock you. Bro, si Lito. I will shock. Nipaspas na daw ang internet speed karon sumala sa National Telecommunications Commission. Asa na pe? Ha? Asa nga part? Ha? Asa nga part? Ambot lagi, ambot asa. Unsa man ni? Asa siya nag-check na pet? Kanya pamina mo di. Basig sa server yun mimi na dito mismo. Kanya. When you report to the president, ayaw siya binuangi. Nga tungod kay tigulang ng presidente dili teki di kaya kabalo mo ana-ana na sa yang mga di kaya kay pindot-pindot ang ang cellphone ana. Di wa man kay na Facebook, wa man kay na Twitter, wa man kay na Instagram. Unya mo report dayon mo nga moingon mo nga sir, okay na ba ya sir? Paspas na ang internet nato ron. Tinuod, gi-report na nila. Gi-report na nila. Asa nga part? Siguro dito sila ana sa poste unsa. Ang ako galing 20 Mbps, ang actual 4 Mbps ra. So gi-upgrade na lang ako 50 Mbps kay may na lang mahimong 6 Mbps. So gabayad ka og nasa imong Mbps. Ha? Para imong kwaon. Sa balay. 10 kay ka homeschool ba ako mga anak. So nagbayad 10. ka og 10 Mbps. May nana, gwapo na arang-arang nana. Unsa ka nga 1 or 2? Mao galing. Uy, ang upload pag hindi mong capacity point something. Ha? Unya karon mo ingon mo nga boss, Mr. President, ni-improve na ang atong internet, ni paspas na po. Busa ang atong question of the day. Ang question of the day. Asa nga part ng paspas ang internet? Mao ba natong question karon kay Art? Mga kagahi, may nagkamo kay kung usay kung kami man basig kita na. O mga nila kani mo si Art antay. Kani mo si Kuan antay. Kani mo si Kuan mga critical ni sila sa dili sa tabot. Paminawa ang amo ang mga kaning gahi community ha. Sige. Apil ni ato ang power kay nga magahi nga guest karon. Ni ana pag iyon ko nato ni paspas, ni taas ko lang kilay. Asa kayong po sila asa nga part. Ala ko sila nga sa bugo. Ano? Ato question of the day, mga kagahi. Ni paspas na daw ang internet ron. Ay, bisan pag nitamutang ang choices. Usa ra yun ang iyong choice. Una. Oo, ni paspas. Oo naman, ako'y gibot. Sa sakto na specific dia. Ha? Oo naman, siya nakabutan dia. Oo, ni paspas. Okay. Ang B, wala gyud taon. Wala gyud taon. Ang ikatulo, shock ang bar internet. Sana siya bay. Wa ko internet. Wala lang mag-internet tungod kay. Shock ang bar internet. Mao niya nga kung hilingon nga buntag pa lang sa'yo, makaingong ka ni mga report nga ni paspas sa internet. Shut up! Ginoo ko, buntag sa'yo. Ulan pa kaayo. Ana, again, ang atong question, ni paspas na daw ang internet karon? Oo, ni paspas na. Wala gyud taon. O ikatulo, shock ang bar internet. Na. Ambot kabalo ka, sa ako nang ikaingon mga kagaya, kaning internet, kani adto, dato na kay ka-parts, na kay internet. Oo, dial up, katong dial up pag yun. Ang mga silingan parts, ito na rin sa inyo ha. Ana,
pwede ko diya mag-unsabi kay mag-file ko sa ko ang report, i-email. Dito ilang unsa okay na sa dito ilang Bernie ka na sa internet. Dato na ka sa inyong barangay ikaw na Social ka na. Social na kaya. Kung naka-internet Oh. ka. Karon it's a necessity. Oo, part na gid siya. Tanang pamalito na banking diha. Tanang online. Especially of the online classes. Og uban pang impormasyon. In fact, Tinuod. pildiho na sa social media ang radyo og telebisyon. Tinuod. Lactobacillus shirota strain. Oh, pildihon na nila, pildihon. Pag ikaw ang imuhang radyo, telebisyon, wala sa internet, Ay, wala. wala. Tay-tay siya na ang business sa Shokumber. Sa show mo. Shulolort kayo, shulolort. Ha? Shuloloy kayo. Ang Kung imong- aw ka sa internet, ang business sa show mo, tay-tay siya na ang business sa show mo. Was! Pagwas ka sa internet. Ores! Ana. So, karon, ha? Unya mo report, gitagaan ba imong deadline sa kwan? December. Ingon ang presidente. Kamo nakinig kay December, pag mahina talaga, shutdown talaga kayo. Nakasabang mga puto. Init kang puto. Mga puto Init, lami ang puto. Ana, ha? Unya, karon mo report mo sa presidente nga dili tinuod. Asa man taon mo gi? Basig. Santa Maria. Kasi sa ilang wifi to niya yung nag-ingon kinag-upgrade siya. Inom tag sa labat. Ise. Teka muna, Bing. Wala pa tanhuman ang kuyamis, pero sa tinod ang ilang baya, no? Nagtuyo pa biya tabat. Unaon na to ni sila? Ha? Unaon na nato ni sila. Okay, nalago diri. Nalago diri. May kugputa sa tong sa iya. Kabalo ka. Kani mo na pampakuan mo ta sa gahi. Mga gahi na po nato ni nga mga Di guest. po di basta-basta. Labi na pamahaw, istoryahan. Ug di lang basta pamahaw. Kay mao ni sila ang kanang mga inspired sa mga Francesco. Francesco, ada spaghetti. De carbonara. Kay Italian inspired ni nga mga kuan dia. Takondo, paminaw sa among bisita kanang buntaga. Bernie, introduce na sila. Aron ang mga kagahi ma-inspirasyones. Unsa lang ano ni mga kagay? Kasi tiyon anay lang usag yun sa Dili, usab di usab ni. natalagsikan yun may gapon. Kay sa tiyon anay lang, di ba kaning atong pandemic? Oo. Usab gyud atong problema mga negosyo biya gyud ang usa sa mga apektado. Labi na kaning mga restaurant. Actually naila na nako ni sila, na interview na nako ni sila. Nakakao na mida. Pagsugod pa lang nila, na-struggle pero medyo ni okay na, na okay na kay na sila branches. Sus ni buto pag yung pandemic. Ang ako ang mga anak, di man kay na sila kanang hilig kay ana. Oh. Kung dila na gutom na talaga anak. Dito tayo kain. Kay hilig ba yung mga bata kanang something na typical na Pilipino. Nakatilaw sa ilahang katong unsa to ato pa ko na katong ilang manok bitaw nga na ay unsa to nga Katong mga chicken. Italiana Na. Nalamian. lalamian na Money. kato dahil lang puti nga katong ingon kato bitaw ingon ni Junard nga unsa man nila spaghetti nga puti man niya ga mantika ra mang agi. Nabaguhan. Sir unsa man nilang spaghetti diri nga gaputi ra mang agi unya gamantika. Nana. Ni sila. Pero in fairness sila, bisag pandemic, wag giniundang. Kana kung gusto nga ipangutana. Yes. Ngano unsa naa sa ilaha? Yes, Tungod ba na sa ilahang mga kwan? Alright, yan sugdan nato ni siya. Usa ka Italian pasta ug pizza resto dinhi sa Quindío ang nagsugod lang kaniadto sa pagpamaligya usa ka lamisa lang Usa ka muna. lamisa ra. Karon do na sila kaugalingong pwesto og daghang suki na. Correct. Sa online daghan na puy ga-order nila. Correct. Certified gahi mo ba ato makauban silang Jigfred. Uy, kailan man ko ani? Ha? Jigfred wala. Pacino, bro, kauban na mi sa rotisia ni sa unang panahon. Wa kailan ni sila ani, wa ni sila O kailan. si Edgardo Quimpano Jr. Ang mga tag-iya sa Eduardo Diego. No. Eduardo Eduardo Diego. Restaurante. Eduardo Diego Restaurante. Ang ato mga certified guy kabay mahimbunta. Good morning mga boss.
May buntag. Good morning, good good morning. morning. Pasensya ta mong intro nga mga bula lang. Ay, okay ra kay Bern. Inani ba? Thanks Kanang, for having us here. na-inspire ba yun kay pila ra ba ka mga Italian-inspired restaurant diri sa Cagayan de Oro, no? Yeah, yes, sir, mapili ra gyud, di ba? Ang daghan diha kanang mga duko-duko. Mga duko-duko. Kanang mo kaon kaya duko. na. Oo. Sige. Kanang nagsugod ba mo ni ini nga wala pa'y pandemic? Yes, sir. 5 years ago. 5 years 5 ago. years ago, okay. Diba? Siyempre, medyo nindot ang dagan kanina to kay Italian inspired yun. Tama? Ha? Medyo nakabawi-bawi na gamay sa inyong mga capex. Wala. Niigo ron ang pandemic bay. Yes. Giunsa man na ninyo pag sugakod. Oh, good. Pagsugod sa pandemic, it was March 15 or 16? 17. 17. Murag nakalitan mi ato, but close ang roll up sa store, pero ang isa ka portahan abre, it's because natay Food Panda, Grab, and then Maxine. Food Panda pa yung nagsugod at So time. gato nga O time. mauto ang inyong gisaligan na lang. Na-convert into takeouts and pickups. Mind you, sir, we have 2 branches. Isa diri sa Hayes, isa sa ground floor sa Pacifico. But we have no choice. Nag-stop yun na mo ang operation sa Pacifico Hotel. Kaya wala may dine-in yun, sir. So it's not making any sense. And then management-wise decision, we have to trim down the operating expense. So puro take-out, diha ra gyud mi sa Hayes nag-operate. So, Puro napugos take-out. yun mo nga inyo gining isirado ng isa ka branch. Yes, we have no choice. Nitulo ba yung luha atong pag-decide ninyo? Kanang sa yun. Kaya may Anay lang namin ba? naturon nga. Tanawa, gani, sila gani. Pero may man sila. Pero grabe ba to? Emotionally. Bukat ba kayo to? For all of us who have also gone through doubt and depression gamay, wala na ko to na wala pa nag-sink in sa ako until nagstorya nami sa tag-iya April, May, April the whole month, then second half of May wala mi bisita-bisita dito. Wa gyud mi adto. And then we discuss sa owner sa building, and then she agreed to us na ay dong dili naman siguro mag-renew sa contract unsa man, pull out na lang nato yung gamit. Dito pa nag-sink in bay. Dito pa nag-sink in sa ako. And then ako si Edward, despite sa among personality, pero ako inani lang ko, but in terms of Nakahilak yun sentiment, mga to bay. pag sorry na ma'am nini nitulo gid ang luha. Wow ma'am, we have no choice because we are so grateful. We have been here for 2 years. Dito na mo na build ang brand na Eduardo Diego. So gikan sa gamay na nagsugod mi isa ra kalamisa, and then we were given opportunity. A lot of people helped us. So dito gid na boost ang brand. So the sentiment and the value was built there. So dito nagsing in na, uy, we have to stop. But apart from that, aside sa among huna-huna, we have to move on because napa may haze. Unsay nagtukbod ninyo nga sarado man, Yes, sir. ipadayo nato ni. Bahala na. What prompted you? What pushed you? Kaya now it is something nga kamuray nakasabot ba? Lagi, sir. Nagpadayon gud mi, it's because daghan mang tawag sa take out, daghang call sa pick up. Every day. Wala pa gani, mini katupatong inyohang mga organic pa lang ang mga customer pa lang kaniadto. Yes. Yes, sir. Among liker sa Eduardo Diego is purely organic. So kanatanan most likely 1,200 followers, they followed us. They experienced us. So when we announced that we will transition to Food Panda, wala mi na-expect good Burn and Sir Art na they will respond and mo follow sila. So every day we have a lot of calls to Food Panda. So, okay. Ngano man kayo nanabi? Tungod kay, mga kagay, paminaw, we will learn from so many things from them. Ha? Ani. Tungod kay, sukad sa inyong pagsugod pa lang, kani sa Eduardo Diego, wala gyud ninyo gi-jeopardize ang inyong quality. Yes, certainly. Isa na sa mga Importante. sekreto. We know very well that Wala ginaginot ba? Wala ginaginot ang mga unsa ba?
ang inyong mga linutuan. Ang core, ang quality, ang service, ang ingredients was not always compromised. Oh. Maunay sikreto kung you are into food business. Tinood, sir. Dili magtinihik. Dili day pwedeng oy, medyo tipid na traw ay lang sa butangig Bombay, ay lang sa bukay Bombay. Dili day pwedeng ano day. Ayaw butangi og parsley. Naay mga alternative. But daghan na kompromiso ang supply. We were worried. O because sa it's man from to, Italy. di sa man yung tupagkuhan sa supply kay wala ba yung biyahe ato. In fact, halos gani karon limitado kay regulated no ang movement. Sa ang among supply is from Italy. And then Italy. Patay. Usa pa ay sa mga ganito kay na Remember ang Italy atong panahon na nag-number 1 sa COVID. Oo, Imported tama. goods. Oh, ang imported, Imported goods. goods. Lord. Tapos may gani kay nami stocks ato nga time. And gadak sa Cebu, napa sila yung remaining stocks. So, gibangka na lang ba gipambot. pero sir, most likely ang restaurants, hotels, even in Aklan, Cebu are Sarado. closed. Sarado. Oo, tama. So, kami na medyo open, they have ample supply na So gikuha ninyo. feed sa amo. So, di padayon ra gyapon ga request me, but we were asking kamusta man sa man nato na among goods is from Italy. But beforehand, sir, a year ago, 2 years ago, we already developed product development. Ang importante sa amo ra man yung sauce. So we studied, we product developed that our local tomatoes can be bred to make our own tomato sauce because we are making our own. Were you able to produce your own tomatoes na? Yes. Ah. That's why Asa man na? Backyard na na? backyard. Backyard? Sourcing out farmers. Farmers from So, Claveria. kaning mga farmers ron, inyo natabangan karon. Yes. Magtanong mo kami palit, ana na ang dating. Ana ang peg. Wow. Farmers from Claveria, from Bukidnon. You know. Sometimes kani ato nga gina-istorya sa ato mga estudyante. That's the business with a heart. The business with a purpose. We have to find ways. Nga dili lang pangwarta, kundi naakay ka ng social responsibility aspect. Yes, sir. Oo, inana nga makatabang sa komunidad. We have to give back. Oo. Sige, naminaw nato ron. Unsaon man nin pagkontak kay may nari Italian diri. Ha? Kung wala makakabalo nila karon una ila kay kasabihay. Kung 1,200 pa lang ang ilang mga followers niya. Tungod sa gahi ni Bay, ato nang himong 20,000. Ha? Oo. Unsaon pag-contact sa Eduardo Diego Restaurante? Visible kayo ni sir sa portal. Oo. We are available sa Foodpanda, Grab. We have Maxim. We have Table Time from Australia. So, gi-grab na ko na tanan sa marketing strategy na Kani mga online tanan. portals. Yes. Oh. Gi-grab na mo na. So, we are also active receiving sa among mobile numbers. So, ang mobile number is Sir 935-151-4868. 0935 151 151 4868. 4868 and 0936 0936 437 47 9131. Sa Facebook. Kaya di pa kasagaran. Yes. Diyan mo ito tanan. Active ang messenger. We are responding time to time. Eduardo Diego Eduardo Restaurante. Diego Restaurante. Restaurante. Instagram also. Kilamente. Unsa may bestseller gyud sa Eduardo Diego Restaurante. Itong bestseller sa pizza, we have pizza bolognese. Of course, the margarita. Pag-pronounce na. Pizza Bolognese. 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 Sa kalame makahubog pante. Pizza margarita. Pizza Ito margarita. yung chicken. Singalan na to. Italiana. Chicken Italiana. Chicken Chicken Italiana. Italiana. On yun na mo na nga recipe. Ang katong giingon ni Elvis nga anong gaputi ra maning kanang That's our pasta spaghetti aglio olio. Olive oil base lang na. Aglio olio. Alio. Lahi tong ulo-ulo. Olio. Alright. So, Sarap. atong ipaimbita sa Eduardo Diego ang ato ang mga kagahi community sa inyong restaurante. Okay, mga kagayanon, we are so grateful that until now, ang Eduardo Diego is still serving you sa among kinakasing-kasing gyud na pagserbisyo to give you pleasure and casual dining experience. So, nami diri situated sa Corner Hayes Veles,
at the heart of the city, there is tapad. a ground floor. Tapad rami sa At home bang radio. Sa home radio. At bang sa home radio na diyo. Silingan na kayo ha, mga kagaya. tayo. So kung, ay mag-abri mo, unsang orasa, kasagaran? So mag-abrita from 10 a.m. 10 a.m. To karon na pandemic 8 p.m. 8 p.m. Sige. So kung gusto mo nga mag-invite namo ni Bernie og brunch, Sure. ikuan lang, ya mo tabok rami, makita ta dito. Alright? Gigutom na may nunggoy. Ikakaon si Sir Bern. Kadyon nakinungni ko na di istorya nga tay stop diri nga ni ana diha. Oh. Patingala siya wado kutsara. Natin. Naulo na siya sulting. Lain dari ba lamitan na pa pero way kutsara. Pwede magud mo mga. Pwede ba? Kaya mga tinidores. Tinidor. Sport. Mga tinidor, mga sabi ha. Pero pwede, kano mo kaupo mag Japanese restaurant? Or Chinese restaurant? Ang hatag sa inyo, kanang chopstick. Makagahi, ayaw mo kaulaw nga di mo kabalo mo chopstick. Ask for spoon and fork. Ana din. Ano na siya? Ma'am, excuse me, pagkaimig kutsara o kanang tinidor palihog. Kaya di may kabalo. Or, kung train ang ilaha mga kaning food servers, pwede mo na, tuloy daw yung sa paggamit ng chopsticks. Para something, ayaw mo kagaling. Unsa kay, remember nga, misunod mo diha, kamo ang hari o reyna sa mga restaurant. Ang mga tag-iya sulugoon. Daghang kayong salamat. Jigfred, Oga, Edgardo. Salamat kaayo ninyo. Thank you very much sa inyo. Grazie. Alright. Buongiorno la mente. La di tila di puerta. Ay, salamat, Bern. Thank you. Eduardo Diego. Eduardo Diego Restaurante ha. Ato gini, lokal yun Kani among gina-promote na rin sa Gahi ni Bay for free because we want nga ma-promote yun, mapadasig na to ang mga small and medium entrepreneurs sa itong lugar. Alright? Grazie. Gigutom na ko. Uli na ta. Alas 7:16. Mamalita sa tao, mamalita sa mamalita sa amin. Ano yan natong mga gahe nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Oh guys, syempre, ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Vitamin C ang Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, vitamin C para mas healthy and COVID-free. O kaniya nga ito mga detalye. Gahi nga balita. Tereng. Dead on the spot ang usa ka negosyante sa shooting incident sa Barangay Balintawak, Pagadian City. Biktima si Abdul Samad Hasan akang gipusil samtang nakasakay sa bao-bao. Wa pa may ilang suspect nga nakasakay sa usa ka motorsiklo. Usa ka driver sa motorsiklo patay sa disgrasya sa Barangay Kahaponan, Valencia City, Bukidnon. Naila ang mga biktima nga sila James Jagoy og Dexter Hapos. Sa investigasyon nagbangga ang duha ka gidriban nila nga motorsiklo gikan sa managlahing direksyon. Kalapad sa dalan, nadala pa sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Patay ang usa ka drug pusher human misukol sa kapulisan sa Saavedra Street, Turil, Davao City. Suspect nga si Antonio Asineta mibono siyang armas human natiktikan sa mga pulis nga pulis di ang iyang katransaksyon sulo sa kakakarinderya. Nakuha siya ang shabu nga balor 13,000 pesos. Gidakop sa PDEA ang mga drug personalities nga naa sa ilang watchlist. Sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro, dakpan si Christopher Udang nga nakuhaan og 13 gramos nga shabu nga balor kapin 88,000 pesos. Suspect gikonsiderang top 7 sa drug personality sa PDEA sa syudad. Sa Talomo, Davao City, gidakop ang basketballistang si Ryan Anthony Astudillo nga nakuhaan og shabu nga balor 14,000 pesos. Suspect top 2 sa watchlist sa PDEA Davao. Dakpan ang top 4 most wanted person sa Sumilaw, Bukidnon. Suspect nga si Ronnie Sobrano gatuba og kasong frustrated murder ug unom ka tuig na kining gatago-tago.
Arestado ang usa ka lalaki tungod sa paghupot og dili lisensyadong armas sa barangay Igpit, Opol, Misamis Oriental. Suspect na dakpan agi sa usa ka search warrant di nakuha kaniya ang mga bala og air gun rifle. Temporaryong gipasira ang mga beach resort sa Lianga, Surigao del Sur. Kinihuman mitaas ang mga natalang kaso sa COVID sa lugar. Ang pagpasira giagi sa usa ka executive order sa LGU ug wala pagibot sa karon sa abrihan otro ang mga mao nga mga resort sa publiko. Karon dunay 14 ka active cases sa COVID ang lungsod. Na rescue sa usa ka residente sa Sarangani province ang usa ka Philippine Eagle. Ang agila na sangit sa usa ka tunokon nga tanom sa Mount Busa sa lungsod sa Kiamba. Gi-turn over na kini diretso sa Philippine Eagle Foundation. Oh yeah, alas 7:20 na. Adeto na po ang iyong gatangan ng Vuelta ni Art. Siyempre, the 3-time Golden Dove Awardee. Ang hoodie. Yan. Mr. Art Bonok Jr. Dad, kani ang isulo, Dad. Anak ko, anak ka lalaki nga si Jed Arthur. Bura magsi-cocaine na noon. Di man rapper mo magsi-cocaine. Ay, ulan-ulan man. Yeah, come on. O siyempre, hatod ka na ito sa Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikhay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga gi-endorse mismo sa atong doktor nga guwapa, Doc Cheryl Bularon. Good morning kanimo, Cherry C, para mas healthy and COVID-free. Kinaiyahan, ampingan. Aron katalagman, malikayan. Tabangan tang managhan, balik ang kakahuyan. Labi na kabukiran imo makita, lunlun kaupawan. Wa ra nato giigsapayan, mga kahoy siging pamutlan. Ngano ka, ay hara ang realization kung ana-ana sa evacuation. Basta nga ani ganing nga rhyme. Istinta diyo ang birada na parts. Nasinatin na ba kininimong mga nabahaan? Ayaw og hulat kita pagagabaan. Kay kining katalagman halos atong kaulingong binuhatan. Kung kinaiyahan di ampingan, baha ang perming dangatan. Disiplina sa kaugalingon angay pagabuhaton. Ay sa pataka bisan asag maglabay. Kay basin maapil kas baha nga gadagayday. Mga hugaw ilabay sa saktong sudlanan. Aron iplastar sa mga basurahan. Malata, di malata og mapuslan pa. Sundon kini nga sistema. Aron di kita makarma. Kita magtinabangay aron pagpuyo hapsay. Tugkaran limpyuhan aron dinggi pod way kapuy-an. 10 minutos nga pagpanilig, siyero magsakit ang imong batang. Again, kinaiyahan atong ampingan kay kita gihapon niini ang mabulahan. Save Mother Nature so we can have a better future. Time. Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Pwede kukulami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa.
sana di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Alay, pre. Kami mo dahil sa aking nadahigon Umabati ko sa aming batikuson Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok Kainibay Kainibay Kain sa balita Kain sa kalingawan Alright. Kabalo mo dire mga kagahi. Wala pa gyud mi matagbaw. Wala pa mi masumhi. Oo. Ha? Sa atoang kanang Kuyamis Fever. Oo. Sa 8 Kuyamis Festival. Mm. May nala. O siyempre kami ni Kagaya nagtujuk-tujuk mi. Ah. Sa mga among ipaningkamutang yun nga matuyok namon tibok Misamis Oriental. Patakabot sa magsaysay pa. Wala pa. Daghan pa oy. Isa pa. Daghan pa. Diri kay pindapita wa pataka lahos Klaberia, wa pagita ka. Wala pa tas Klaberia. Wa pagita sa Klaberia, hingoog wala pa. Wala pa. Balingasag wala pa. Ang Taguluan, basig magmahay. Basig magmahay, wala pa. Ang Balingasag, Balingasag, Balinguan, Salay, Salay. Medina wala pa. Oh. Diri pa ta sa Pikas. Hangak mo puday kung Oh. Ana. May nalang gani kay buutan kani ato ang mga kauban na sa Mortar Masters kung namin panginahanglan kanang mga ready mix. Design and build. Mortar Masters. Ato nang istorya. And concrete builders. Hello sa inyo dia boss. Noed Briones. I-guess lang to ni sila next week. Okay. Kanang tanang panginahanglan ninyo sa construction. Naa ang Mortar Masters. Ug ang tanan ninyong panginahanglan sa heavy equipment naa si Art ug si Bernie ana. Speaking of Kuyami, siyempre kagahapon gibisita nato kay si Miss Kuyamis. Oh, si Miss Kuyamis tagahapon atong interview eh. Kay nawala ka galit. Di magpauli ang mayor nila. Siyempre. Siyempre. Sila sila daw ni daog. Sila daw ang Miss nga unsa? Kanang Miss Capital na sa Kuyamis. Mga beauty queen na diya sila. Pero back to back po ding isa. Ha? Kay ang nakadaog po nga back to back sa booth. Sa mga booth. Ang naawan. Ang naawan. Grabe. Dalimang ka, saan to naawan? Pero atong istorya sa naawan kung pila ang nadawat. Ana. Kita na ako kuando. Dili. Kunya, go Bambi mano. Paminaw kay nami gihimong calculator dito. Compute na mo. Compute na mo go Bambi. May buntag nimo dia. Go. Go. Busy daw. Busy. Mora naman siya bagong love life. Maasad. Ayon sa aming bubuwit. Ipatubag daw nato na kung Yevgeny. Kang go Yevgeny. Kung nagid ba siya bagong si Kon? Grabe yun yung mga kuano. Adi, ulit tao man. Ulit mo, galing mo ni nakalami niya. Listen mo kay kung ma-issue na si Congressman Rufus. Legit mo po ni si... ulit daw. O sige na, ato na ning atuan una, si Mayor Redentor Hardin. Nga sundan ni Mayor Dennis Roa. Sa naawan. Ang ni-champion, ang nagdaog sa mga sa Miss Kuyamis. Pareho ni champion. Oo, tapos ang naawan, back-to-back nga champion gyapon sa ilang Kuyamis booth. Alright. Una to, si Mayor Redentor Hardin. Ready na ba niya? Larga. Ladies and gentlemen, batanon, parehan ako. Wailain, pinakagwapo. Mayor Redentor Hardin. Mayor! Ladies and gentlemen, batanon, parehan ako. Wailain, pinakagwapo. Mayor Redentor Hardin. Mayor! Mayong buntag. Mayong adlaw. Mayong buntag. Kumusta, Mayor?
niya pa. Medyo busy yun, pero kalingaw man ta na kaysa wala yung trabaho, di ba? Asa, gahi pa ba? Mayor, kung na kasi nga mo Wala klase nga gahi. Super. Diyan na naman ang among pag-interview. Daghang salamat. Basta kay gahi galing, okay na. Okay, bye. Bitaw, Mayor, ato kuhan, yesterday, among na istorya na hinabi ang pinakagwapa sa Misamis Oriental. Na stiff neck ko kay taas kayo. Oo. Nihangad ko. Ang Miss Kuyamis 2021. Nga si Dana, no? Yes. Unsay gibati sa tagahasaan nga ang tagahasaan mao'y napili nga Miss Kuyamis 2021. Ay, ingani na hitabo art, no? Wala gid kami namo damha. Ay nahibalo man ta karon nga nakita sulod sa usa ka makulba, no? Nga sitwasyon kaning COVID-19 pandemic. May na lang kay nadayon gihapon ang patimpalak, no, sa gitawag nga Miss Kuyamis 2021. Og in short, si Miss Dana Tempra, siya man ang gigawas nga mananaog ni adtong among Miss Aghasa 2019. So halos gilabay na ang usa ka tuig, no? Kay wala man tay Miss Aghasa. Kay wala man mo ato, wala man mo atong 2020. Wala, tungod tungod sa pandemic. Pero pwede man ay himuon sa virtual mode. Correct. Okay, tama. Correct. Papo diha nga ang gahi ni Bay napunta virtual. Correct. So pwede man ay gihapon magpadayon sa atong mga kalihukan nga atong gipanghimo ni adto para aning pagdiskubre sa atong mga maanyag o matahom makabibihag og mga intelligent, no? Bright dito ka bata. Niya naman siya nga, alam, liwat yung kus mayor. Anam siya. O mo nang bright ko kay liwat. Close me, pasensya kay mayor ha. Pero tas-tas sa mo istorya, na-close naman me. Kabalo de ka nga, first time niya ni appeal atong pageant, katong diri sasaan. Ni Daog. Ikadwa niya ang appeal sa Miss Kuyamis. Ni Daog na po. Liwat sa mayor. Pero mayor, yunani, no? Imo nang na-mention, grabe ang effect sa pandemic sa lungsod. So, how did you cope with this crisis? Munang gitawag tas in English nga life will always find a way. Di ba? So, crisis, unsa man kana naadiha o wala, ang tao grabe ning kaning adaptive ang atong behavior, no? The most intelligent species way lain tao gyud. So nakahuna kining atong maaptik usab batan-on nga gobernador Bambi Imano nga for the first time, this is historic, no, nga pagdaog niya tungod kay ang platform is gitawag nga virtual. So dinhi kita nang daghan nakatan-aw bisag wala didto. So remote. Correct. So ingana ka kuan lugar kagahi gihapon, no, ang maong congratulate nato si competition. Bambi dire kay Ay, siyempre. 6,000 views. Actual views, ha? Actual views mo na isulod dito sa alala isulod nimo sa tubangan sa gym. Provincial Capitol. Di man na mo igo dito. Physically, di naghalok na sana sila. Di ba? Pero ganahan mi ana ni ko Bambi, anak ka na maghalok. Tungod sa tungod sa kaning kadikit, no? Kay tungod sa kasiok. Pero kanang size meal dito kana sila nagtan-aw sa ilang respective nga mga gadgets, no? Mayor, dagang gyapon ga lisod karon, ga adjust labi na tong mga less fortunate nato nga mga constituents. Gapadayon pa ba gyapon ang mga hinabang sa lokal nga panggamhanan, labi na nga naay kaning bayanihan to nga mga ayuda gikan sa nasudnong panggamhanan. Yes, oo. Aside ng bayanihan nun, amo naman ang na-distribute niya adto nga tag 6 mil kada pamilya nga naagid na nahimutang sa kalisod, no, tungod sa nawadan og trabaho ang ilang mga kauban sa pamilya, tatay bakaw, ang nanay o ang anak nga nagtrabaho na. Aside ni ana, mismo ang appeal na usab ang provincial government nang hatag usab financial assistance, no, o mismo ang local government unit. Karon sa panahon sa kaning Kapaskuhan o kaning atong New Year, nagpadayon ang financial cash assistance gikan sa munisipyo. Mayor, mensahe nimo sa mga katawhan. Okay. Sa hasaan. Sa hasaan. Mga hasaanon, keep posted
kay sa kanunay ang among mga priority nga mga programa, plans and actions, no, programs para sa lungsod sa Hasaan, will make sure na we'll get there. Kung manghinaot kita nga pag-abot sa ending by December, after the 12-month, tanan nga atong ipangandoy para sa lungsod, kung dili man ma-implement ang tanan, at least majority. No? So mga Hasaanon ko, stay put lang dyan. Kini inyong mayor, ipadayon nato ang kaikag sa pagserbisyo kaninyo o hinaot nga daghan pang mga positive developments ang moabot sa atong lungsod ning tuig 2021. Naikasubo sa first week, sa second week, kalipay na sad. Idaog sa kuan. So hinaot tuloy-tuloy ang kalipay, no? Hinaot Pinagyo sa atong sa tabang sa pangalian, Kahitasan. Daghang kayong salamat, Mayor. Daghang kayong salamat, Mayor Red. So, Hardin. Maranta, no? Oo. Mga kagahi, nisulong mi di karon ni kagahi at diri sa naawan Misamis Oriental. Kung asa, sila na naman ang nidaog na sad back to back nga nag-champion sa Kuyamis Festival nga booth nila. O kagahi art, Ang good gahi nga mayor sa Naawan, Mayor Dennis Roa. Good morning kanino, Mayor. Maayong buntag sa tanan. Okay. Congratulations again, Mayor. Dagan salamat. Kay balita din mo back to back man din Last year o this year, daog na sad. Duda lang ko na bulawan ang gibotang sa ilahang booth. Ano ba na, Mayor? Dili ang kanindot gyud sa among booth mo'y napili nga nakita siguro sa mga hurado nga nakapadaog ka namin. Duda ko basig lami ang imong ipasnak sa mga hurado. Dili pa mo. Lami gihapon. Mayor, kaniya sa pag kay ang Naawan, mo showcase sa sila tourism. Correct. Giun sa pag-overcome sa mga Naawanon kining pandemya. Ang amo gyud dinhi nagi strict implementation sa atong mga health protocols. Bisan nga ni gipatawag ko na mga ni atong mga kapitanes nga dili na gid magpista. Wala pista. Wala na. Pista. So kanya Nagyapon ang pista ang adlaw pero dili na magasto. Diyan ato yung mga grabing humba diri, di na naman matagawan. Dili na. Bantog ra dagan kay mga relatives na kong baboy diri sa Naawan na nalipay. Wa sila na ihaw. So, pero hinahinay na mag-apply ang Naawan, giila kini mga kagahi nga spring capital of Misamis Oriental. Daghan diri mga springs, natural springs. Waterfalls. O waterfalls. So, hinahinay na ba ninyo kinig abli or regulated gyapon? Ginahinay na to kinig abri ang atong mga resorts, mountain resorts diri sa lungsod sa Naawan. Apan lagi stricto kay kita sa when it comes to health protocols. Muna nga sa entrance mismo na ay ilang pirmahan sa silagikan. So, unsa o man nato ni para mapabalik ang kapiskay o kabibo lalo na sa ato ekonomiya diri sa lungsod? Giabrihan nato tanan. Except katunto ang mga imnanan. Video kay wala gid mo na abrihe. Pero ang atong mga uban nga mga negosyo ato ginang giabrihan. So, wa ka nalipay ana. Wa ko malipay ng Wala na pista, so way humba. Way humba. Way inom. Way inom. Di, may pa mga tulog lang tahol diyan eh. Going back dito sa inyo hanadagan sa booth competition. Oo, correct, ha? Di sa tilod anay lang, ato-ato lang ni Mayor. Pila ba'y nagasto ninyo atong inyong booth ninyo nga pagkalindot kayo? Mga 300 to 400,000 ang nagasto nato. 300 to 400,000 po di ay. Gigastuhan gid ito. Gigastuhan. O pila ba nag-champion? Oh, nag-champion. Back to back. Back to back. Pila ang nadawat sa lungsod sa Naawan? Pila yung premyo? Last year, nagadawat kami cash prize ng 201 million pesos na proyekto. Karon na 200,000 wala pa Sigob na may balo sa proyekto. Kinsa? Sigob Bambi. Jala. Ang gasto, pila ang gasto? 400. Ang nadawatan 200. Pero katong miagi 201 million worth nga project. Pero kay pandemic Jala 200. Ako sa ikuan na baruan, kredito 200. Murag lugi ah. Pero nasa gingon. Ngayon.
Depende kagog. Hong. Klaro ba? Go! Moro to. Basig daw nga pa, madugan niya. Pero dili nga kung pwede nga po wala go. Kay kitagaan man kami niya og 88 million world class swimming pool. Hoy! Olympic size swimming pool din Asa na? sa Gasugod na din sa lungsod sa Nawan. Agay! Mao lagi din, ha? Medyo sa Emisyo High School. Mao ba? Mao ba? Ngano na ay swimming pool diha? Dinhi ang siguro sa area sa second district din ang training ground sa atong mga swimmers. Para sa kanay mga Olympics. Pang-Olympics. So world class ni nga. World class. setup ni. Olympic size swimming pool. That's 88 million. Oo. Ayos, ha? Okay na gulay proyekto go. Go! Morning mo na, go! Kanino mga Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax. Ooh. Lami ay. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano nili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. It really hurts. Alas 7:42, ano yan natong Gugmang Giyak Serye Live Drama. Live ni siya, live. Pila na mo katuig ganing Gugmang Giyak Live. Halos mag-20 katuig naman kuha ni mga kagay. Oga, siyempre, ang atong Gugmang Giyak hatid sa atin ng Biramax Capsule! Miramax capsule nga ganahan kay si Noble Brian Lucky Noble. Kabalo ka si sister ato nga naa siya duha ka karton ato. Ay pag Sabado igungo na to niya. Ayang girimit isar biya. Asawa. Pwede na mo salir ba sa di sa asawa. ang Biramax capsule. Anti-aging ni siya. Unang ka ng uban diha nga mag-maintain mo aning Biramax capsule. Basko gayo. Ang 50 murag mulihok murag 40. Ang 40 hon mulihok murag 20 anyos. Kung ang 20 anyos mag-Biramax, ang lihok niya murag petos. May na po din mo nga, burn, mag-Biramax man mingaw si pagtuni mo sa mga tiguang! Kamu ba ka naging mga garbo bitaw? Garbo na ligahin ninyo. Lagi, kamu mga 30 taon, 40 taon, ano inyong mga angkol, mga oyan, mga kuya, mga 30, 40 taon, lagi, gahi lagi na pirmi.
Pero pangutanang, ano manggigi sa puton mga naperminting asawa? Mao na diha, di man pakasabot. Ala nga pag uli, tulog kay kapoy sa trabaho. Pag uli, sige lang ML. Sige ML, wanay panahon. ML ba? M. Lowiller. Ano din? Lahat din na din. Mo nang resulta, ang mga asawa sig bagutbot. Way polos. Mo nang may ng mga asawa, may pa, nabuta na lang mo. Kaya di yun yung kakakita. Mo nang kailangan mo og tabang sa Biramax capsule, mga boss. 100% ni siya all natural herbal supplement. Para ni siya sa male or female, walay side effects. FDA approved kita. Ang duha ka capsule, 269. Duha ka capsule, 269. Pwede sa bae, pwede sa lalaki, ha? 269? Duha ka capsule? Naipas barato, ana. O, naitambal diri ka nang sa diarrhea. Sige. Sige, barato. Pag barato, ay ipik na. Yan po ang ating Biramax capsule. O, syempre, good morning dahil sa mga taga Sabroso Chocolate. Kung kamo gusto magsikwate, diri na mo sa tabliyang purely made by pure cacao. Sabroso Chocolate! Yan kalami kayo mga kagahi, labi nga ni mga bugnaong panahon, magsikwate na lang ta. Available na niya sa mga convenience store, sa mga pharmacy. Igna lang Sabroso Chocolate. Camigan's finest chocolate. Sabroso Chocolate. And ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Sunod. Baday, good morning. Both of us, of you, I will say good morning, everyone. It's a very cold morning, brother. Yeah, very cold. The reason why I did not be early wake up in the morning. It's very nice, very cold. Very cold. I will wake up always over the 7 a.m. in the morning. How's the travel if it's raining hard? Like yesterday, it was raining very hard. Is there a lot of passengers? So or no far, passenger? yesterday, I come from Lugait. So, you came from Lugait? Very rainy. I will be back in Cagayan de Oro, very rainy. I will going to the road 6 in the evening, so rainy time. So the car is running almost 30 lang ang iyang kwan. Speed. 30 speed. Because be careful to Ano siya magabalik-balik ng Lugait ni mga pasahero? Dudag yung kuha ng pasahero ba? Di talaga with extra service? No more extra No service. extra service. Free massage? No free massage. At ito na po ang ating Litos quote of the day. There are no limits to what you can accomplish except the limit you're placed on your own thinking. Sige daw, paki-explain daw ba in one half sheet of paper? There are no limits. Walay utlanan to what you can. Ug unsay naa sa imo. Sa unsa? What you can. Baso? Unsay naa sa baso? Baso kan ba kan? Unsay baso? Glass man ang baso. Kanta? Accomplish except the limits you place on. What do means accomplish ka ng makuha nimo? Imong makuha sa imong pangandoy? Ug walay pugong nga mga butang please man. Lugar. Your own thinking. Sa imong pagpaningkamot. Sa thinking? Oh, paningkamot. Thinking. Huna-huna. Yan. Brain man tong huna-huna. Brain dito. Dito na po ang way hinungdan nga Litos quote of the day, mga kagahin. Ito na po ating sumpay sa atong kung mangyaksari.
nakihurot. Dear Kagahi, Lito, Kagahi, Bernie. The hard Bernie and the hard Lito. Ingon ko nga di nagyug ko mo usab, apan nautruhan na sab. But I took king to myself, I did not be back to the sin. But there's a one. Ambot bagini si Paring Toto na nahigam na may nung kuaning bayhana. I don't know what is baring to what do you mean nahigam? I've been addicted. Addicted to the girl? Og tuod man nagsugod ra makita ni sa lingaw-lingaw lamang. But the starting that all is happy. Apa naunsa naman akong lingaw-lingaw nga mataghapon naman noon kumusibat sa akong asawa. I don't know what is happy. Always be in the afternoon to go, what do you mean gisibat? Escape my wife. Og nabantayan na gyud sa akong asawa ang akong mga binuhatan. But there's what do you mean mabantayan? There's notice already. There's a notice already in my wife to my work. Okay nga niya na tabo! This is the starting of Love Life. Pre, sabi na akong balita, pre, nga nagsigyan na mo mag-away si mong asawa noon. Tanawa lagi naman yung trabaho, pre. Ikaw magigisugod, ani, pre. Noon sa. Gigna na ta ka ba? Lingaw-lingaw rin nga to, ah? Siya lingaw-lingaw na higam ng pre. Noon sa mga nga, sa una, mauban ka na ako. Karon, gilumilom na ka, mulakaw na kagimuha. Tanawa na higam nga itong bayhana noon ba? Sige na kagsibat na niya ba? Pre, na in love nung siya, pre. Grabe, pre. Grabe siya mo performance, pre. Kasi na in love na ka. In love nung siya, pre. Lumingaw na ko siya, pre. Noon sa nabinala naman. Sa drama na ni pre, ha? Nabinala naman ka, George. Lagi, pre. Pero hindi ko siya na ba? Di ba sabot na to, primero. Lingaw naman to. Tiksmit lang ba? Siya maglingaw-lingaw, pre nga. Ikaw dulo ka di magama na, pre nga. Grabe kasi, pre. Gikan palang bagigda ako sa katribi dito na style kadiwal ng dila, pre. Grabe na yun, eh. Murag irong buwan, eh. Oh, pag-abot ko sa ako, pre, kakadugo ng dila, pre. Sa doorknob pala, gisog na na. Oo, nasa Luzon dila, pre. Yan napagin sa ikwan, pre, kanang gitawag nila helicopter, pre. Ha? Mahal siya nang bayana? Na, sa akong asawa na naitabo, pre. Ato na ni pre. Ay, basta ba, pre? Wala na naitabo sa akong asawa, pre. Wah, mo kasi na helicopter? Na helicopter, grabe siya, pre. Ayaw na, pre. Malisa yung, malisod ang yung, pre, liog ka, pre. Pangita tag masahista. Makapangita tag masahista na, pre. Grabe siya, pre. Pre, ka dyan lang, pre. Pre, ani, pasaylo ako, pre, kung ako yung napila na, pre. Pero, pre, ayaw, imong asawa, mintin imong asawa, pre. Pag mutira galing ka na mo yan, pre. Pag uli ni mo si mong asawa, pre, tiray ya. Po, naunsa maka, nausa naman ka. Si pagtira, pre, nga nahurot na, pre. Ha? Nahurot niya, pre. Dili pwede na, pre. Kailangan ko sa imong kusog sa imong uyab-uyab diha. Dapat pag uli si mong asawa, mo kaya pong kusuga. Buwan na kusog, pre. Pag uli si balay, pre. Mao na di nga sina kag-away, day. Pag abot si balay kay pre, di na ko mag-disturbo, pre. Matulog kapoy kong lawas, pre. Padyo lang. Mura ko gibunal-bunalan, pre. Balita pag ako nagreklamo yung mga asawa kay natingala sa nado kay Sigirdo kag Widros itim. Tinuna. Oh, ato na, pre. Pre, nabunsa naman ka, pre. Kung saan makabasig na ko nakikangasto? Kadyo lang. Pre, nabantayan. Muna itong giingon sa uyab-uyab nga. Nando si bagong cellphone? Sa'yo mo ito kikan? Ako to, pre. Palitan ang bagong gadget. Nabuang, pre. Pre, kung ka... Naunsan mo, nagsabot beta, pre, nga ayaw pang abot na nga punto, pre, nga nag-naudsa na mga... Di ka nang nako sa pisihin, ay sa, kaya pre, sa siya, pre, mag-video call, may kadali, pre. Ha? Ipakita niya, katingal kamay, pre. Mama? Pakita na kamay. Pakita niya? Naki-record niya? Niya, tapos, pre. Pre, ayaw lang mo pag Facebook live, pre, ha? Tapos, Kasi makalimot kag palong ba, mag-Facebook live ka, ano yun, nanabi na record na, pre. Naday? Nanay, ana. Ayaw mo pag Facebook live, ha?
Inyo rin na. Tigom mo to, pre. Wala na balita na yun, pre. Pre. Niabot gini ka sa punto na, pre. Grabe. Grabe mo, no? Kita ka tong, wala yung gisabay mo, pre. Ingon lagi na. Kasi sa tinod, pre, naigwapo nga cellphone. So, imo nga ganito, pre. Ako, isa ba? Nakita na ko to, pre. Ay, isa ba? Grabe, pre. Nakita itong gawin ko sa imong uyab, pre, itong cellphone, pre. Grabe, pre. Sinaw kay, pre, no? Ang cellphone, pre? Di, ang imong uyab, pre, ba? Kuha dito sa division nakita lang, mabuwag source, pre. Akong uyab, pre? Ang cellphone ba? Ang nag-source. Grabe na yung source, grabe kayo. Tapos pula kay ngaping, pre. Ang akong uyab, pre? Ang source, ang source. Ang cellphone, pre. Ang cellphone, pre, pula kay ngaping, pre. Pero nakita na ako, pre, no? Bako latest model, may to, pre, no? Ang cellphone, pre? Ang imong uyab, pre, latest model. Grabe. Tagas-kitiil mo din na siya, no? Akong uyab, pre? Ang cellphone, pre, tagas-kitiil. Grabe, pre, lamia kay himasimason, pre. Akong uyab, pre? Ang cellphone, pre, ba? Lamia kay himasimason. Klaruhan na, pre. Oo, lagi. Tapos, Masumbagan na gagagaroon, pre. Tapos hayag kay, pre. Ang cellphone, pre? Ang imong uyab, pre. Testing ako, pre. Sa akong uyab, pre? Di sa cellphone, pre. Klaruhan, pre. May base mahinay ka na karoon, pre. Hindi ba, pre? Pero grabe, pre. Sus, kung makayong yung, pre, mahala de, pre. Uy, ang cellphone, pre? Sa imong uyab, pre. Mahal kayo, pre. Uy, pero, kailan bagi ko sa angkol na do? Sa akong uyab, pre? Sa cellphone, pre. Kailan ko sa angkol sa cellphone, pre. Pero kailan ko sa dealer ato na maligya ato. Sa cellphone, pre? Sa imong uyab, pre. May pagpatirahan ko ni mo, pre. Sa cellphone, pre? Sa imong Ah, klaruhan lagi na, pre, ha? Pre, gitilapan na nako, de, pre. Gitilapan na nako. Ang cellphone, pre? Ay imong uyab. Klaruhan na, pre! Alas 7:56 sa atong oras. Ayaw siya katawa niya, Kuan, Brian Lucky Noble. Ayaw siya katawa. Boss, good morning! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Oye, balikan na ito itong poll question, be. Kung nipaspas na daw itong internet, gireport na sa presidente nga, Mr. President, mabilis na po ang internet natin ngayon. Ha? Nipaspas? Ba't itong ipangutan na itong guy ni Bay Community? Kung nito, bagit sila nga nipaspas ng internet. Oo. Oo, nipaspas na! Mga higalan ni Liza Soberano. Ha? Mo ba naman sila isa sa Birano man? Kay mo man siya nga isa ra may katawag daw niya mo paspas dayon. Wow, sana all. Ani yun pataka ra mo mga nimas. 75%. Di na tinuod. Kadyo lang, ang 10% niingon nga ni paspas. Ang niingon nga wala gyud 75%. Mr. Pero President, naay 15%. Mr. President, paminawa ning 75%. 75% wala gyud kausaban. O kaning taga 10%, taga Smart o Globe na. Sure ko. Pilditi. O kaning o parasat. Parasat fiber. Di ko magsaba nga muna kung internet ra. O ang 15%, aw siya convert internet. Lang kasi niya pagsulod sa live kung aw siya internet. Naki-share. Naki-wifi ra sa silingan. Oy, mo kumpiyansa na mo na yung mga modo sa silingan mo adto dito sa wifi. Yan na mangayog ka dito password. Di na nila na diliton. Auto-save na rin na. So mo na kakamuntag iya. Bago-baguhag yun ang kada adlaw. Usap-usaba gini na yung password. Happy birthday kang Bongbong Batilier, gikan kang Joey Batilier. Oo. Oy, gloomy po na inyong lugar unsa Ma'am Joy Martinez. Kumusta ang US of A, Ma'am Joy Martinez? Dool ba ka sa kanang White House, kanang Baltimore dool na dia. Silingan na sila dia sa Maryland ng lugar. Wala din na dia sa FS Kataniko de. Unahan, mga 5 kilometers. Nalipay mi nagtan-aw ninyo. Congrats Rev Herbert Serrano. Hello sir. Maayong buntag. Teresa Sinadhan, maayong buntag kaninyo. Sana all paspas ang internet. Ren Pizarro Suarez, sana all ni paspas. Ipot Macchis, good morning kaninyo diha. Oy, kamo gyud na nakadalag tigaw diha sa home radio. Bibo kayo ang morning sukad namo diha. Salamat po. Thank you.
Salamat kayo ninyo sa inyong mga pagsalig ka namo. 3 months. Bago pa lang kami nag-3 months. Gahamot pa. Gahapon pa kami nag 3 months. Oo. Unya. Nakabayad na ba ta imyat? Para sa karon nga, ma'am. Oh, Ma'am Girlie. Amo lang iprinda si imyat nimo. Iprinda sa namon ni si imyat, ma'am. Ihimuan ni siyang katabang sa inyong balay sa mama. Ipalaba, mugas plato. Ikolateral na namo na si Master Popi. Oo. Alihog in town. Kanana. Nagkakaing salamat sa inyong pagsalig ka namo. Salamat kayo, ha? Oy, atangi ugma kaniha. Ang atong issue ani ugma kaning about aning sa pandemic kaning bakuna. Kung nganong na ay mga LGU nga mamalit. Kung na unsaon lang to mga LGU nga gagmay kay excise tax. Ana. Nga ilang kuan dia 7 million ra sa isa ka tuig. Mayon sa pagbakuna anak kung aslay kwarta. Lagi, tanakagahin pa na ilang budget sa uban. Ang abi ko ba nga ang national government ang will take care of everything. Nga sila na bahala anak tanan. Nganong na may mga LGU nga pwede mamalit o mga bakuna sa lain nga mga supplier. Oh, dato sila. Ganito kami sa Makari. Dili, makalibog ka na. Unfair po ka na sa ubang munisipyo. Kuhaan na to ka ng explanation po ani si Mayor James Manabilang diya sa Amay Manabilang. Ay, Mayor! Ha? Si Mayor Guapo. Mo yun ba sila lang ipapaliton? Para na ko unfair. Luya ng ubang munisipyo, no? Unfair. Basig pa, di tas kay garbo mang ubang god. Kay maka-afford mi. Dili may kailangan magulat sa nasyonal. Para na ko, Bernania, nangutang na baya ang national government? So para sa bakuna, di para sa tanan na ano na may gamito na iyong papalit o bakuna para sa other services. Oo. Sama sa pamalit o mga heavy equipment. Oh, yeah. Ala. Pwede. Ato na pang-ismutan, wala tayong igong oras, mga kaigala, mga kagay. Magkita-kita na po kita og mapos, susamang tak na susamang istasyon. Timaning ang katawan nga doon ay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban kini sulugon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Good morning din sa tanang mga Tagalugait, si Mayor Perez diha. Mayor Bebot Perez. Good morning. Bebot Perez og si Ryan, next Mayor Perez. Pwede. Boss Ryan. Pwede. Og siyempre inom-dumin ninyo diha, Boss Ryan, og sa inyo. Si Ike Bacolio. Si Ike Bacolio. Diha sa lugar sa Manticaw. Ana. Inom-dumin ninyo. Nga ang banang nga gahi sa uban. Di naging muling ikini si Bernie Bitong-Bitong. O kini ang inyong gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Karambola sa DWIZ. Programang sasagot